Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nang ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon! Gianam-anam og pamatay ang mga sakop! Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Tanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi og dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Kalma og siniguro kayo nga namalik sila si Jackie Boy sa ilang safe house. 5 di ay kadagtong bag sa kwarta ng ilang daapan upatra ang iyang gitugan nila ni Roger og Sixto. Diyang gipataguan ni Jackie ang usa ka dakong bag sa kwarta. Kalit lang naguba ang puntahan kay milusot ang duha ka tawo ni Jackie. Uwahin na ang tanan og si Jackie lanay nahabilin. Miduol si Alan ni Jackie ug gikuha ang gisulob nga bunet ug diha pa mailhi ni Jackie nga si Alan diha ang vigilante ug gipatay ni Alan si Jackie. Unya ditawgan usab dayon niini ang tagabangko. Sa laing bahin gipahunong ni Roger ang sakinan. Gitawgan di ay siya ni Alan. Tuod man nakalitan sila si Roger ug Sixto kay mao na ilang naabtan sa safe house ang mga daghang tao. Niya ang laing sumpay ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Roger, usapin mo sa mong dire. Niya man lagi ang mga pulis. Oo, tanawan ako na. Niya sa mga taga-media. Niya kayo mga tao. Animal ning hitabo ah. Hello? Bisan usa ka dako, sir. Bisan usa ka dako. Ang inyong mapupumo ang mga patay lawas sa inyong mga tulisan. Ako man nagpatay na tanan. Roger! Hello! Congressman ka! Hello! Hello! Roger! Ayaw padas sa imong pagbati! Ayaw padas sa imong gibati! Ayaw padas sa imong gibati! Ayaw padas sa imong gibati! Daghan pa mga bangkong tulisonon! Daghan pa mga bangkong tulisonon! Daghan pa mga bangkong tulisonon! Oh! Roger! Ha! O kanang vigilante! Kanang vigilante! Kanang vigilante! Oh! Kanang vigilante! Mahana ro yan na to! Ipaguyod ko sa sasakinan at mabagnos-bagnos sa iyang kanawasan hangtong sa pagkamatay. Oh, mga langit! Hilom niya! Hilom niya! Mga langit! Kisa mo na! Hilom! Hilom mo sa... Sinayo ka na! Ang hipi na! Leo,
Atol nga dito pa ko sa mga bangko sa pagtawag sa vigilante nga nagpahibaw sa mga kwarta nga nadagit nila ni Jackie. Nang lipong-lipong ang akong pananaw, dihang gisultihan ko sa bangko nga may nanawag nila o nagpahibaw nga na-recover ang mga kwarta nga nadaan nila ni Jackie. Sila si Jackie. Basag di sila si Jackie kung naunsa sila. Ang una-unta ni mong ipangutana, mao ang kwarta. Wa na lagi kita'y mapupubis na mo sa kadako sa natuloy sila Jackie kaya gipamatay sila sa animal nga vigilante ug ang mga kwarta na recover. Mao na akong giingon. Wa pa ka na ko pakalingkod isip mayor ng sudara na problema na ko kay wa naman na itay mga mapupo. Bisa mo sa kadako kasi natulis nila ni Jackie. Hilom na! Punan pa! Nagihurot naman na isinagpamatay. Nagisik sa problema, Roger. Ha? Hindi ba ka na problema? Problema ka na sa ako niyang administrasyon. Mga langit. Isip Mayor Sixtog, isip Congressman Chair. Kipiagyo ninyo og maayo ang inyong mga batasan. Aron dili mo hungaw ang tinuod ninyong mga taras. Ikaw na'y mayor karong pila ka adlaw. Nining Sudara, Sixto. O ikalasay congressman ning Lone District din, Hedger. Pinog mga lihok. Sama nini karon. Ni anay mga taga-media nga nagpaingon din eh. Aron ka pangayuan o mga pamahayag sa mga hitabo. Ito sila mga tao, Leo. Lilitanan, Sixto. Sama niya nang nag-una. Mayor Celes! Congressman Celes! Si Congressman Roger Celes, maoy unahan ninyo. Wahilan ko kaya ako may mayor ng syudad ang ihamok og maayos sa mga demonyo. Congressman! Manaog na ko sa sakinan. Nagkawas na naman ang kanak. Ipundukan sa taga-media. Gahalos tanan ilagyapong linawagan. Bet, Interview no ng ama no ganaklan. Uminaw ka? salamat nga na karoon nagkani, Bet. Maminal ko gamay. Okay lang. Well, dako kay mig pasalamat si Mayor Sixto Siles. Gadini sa ato na pakgang ang mga notorious na kay mga sakop sa robbery gang nga mao ang Usamis Group. Mora kini mga tawhana ang mihawd sa pagpanulis dito sa Manila. Kapag dinhi sa ato tanawan niyo, wa gid sila magsilbi. Kay dinhi na sila mga hurot ug Ato kamatay. suma pa sa gisultis taga bangko. Dili mga pulis ang naka-recover sa mga tinulis nga kwarta kun dili kadtong nanawag nila. Ug nagpahibaw nga napatay ang tanan mga tulisan ug mao'y naka-recover sa mga kwartang tinulis. Dili na kana namo jurisdiction day. Sa kapulisan na na. Ni Amas Chief Leo. Siya mo'y makatubag na. Excuse me. Mayor Sixto Celes, ikaw mao'y napiling bagong mayor din sa Dakbayan. Unsay imo ikasulti nito? Kung nung sa'y nasulti o gitubag ni Congressman sa inyong mga pangutana, mausa ka ko gitubag. Mauta gitubag ako. Excuse me, kay tanaw sa gusto magkatulusan. Na, hepe, di ang hepe. Sino pong tanan ninyo? Di na kailangan mga Tes. Masabtoy akong pangutana, sir. Tinuod ba nga buhat na sabkini sa vigilante aron mapakgang ang mga dautan? Ang ako'y kasulti maoring ito. Bisag usa pa kakalibutan si kadaghan ang mapatay niya ng mga dautan. Apan kay gikumot niya ang balaod dan kriminal gihapon siya. Kay dili siya sama nako nga usa ka pulis nga may authority sa pagpatay og mga dautan. Og ang ikaduha, dili ko lang ikasulti. Tanawa kining hand signs sa kong kamot. Tanawa ang usa ko katudlo. Para iyan ni sa vigilante. Basig nagtuo siya nga makatabang siya namong mga pulis. No. Wagid. Nagdugang lang siya sa mga krimen ni maong siyudad. Tanawag maayo ninyo kini nga kong finger sign. Para ni sa vigilante. Pukusin niyo maayo sa mga kabira. Para kini sa vigilante. Excuse me.
Bet, Gikatan ako, Tess. dili to na to i-apil ha. Oo, gyud. Paitan ng pihas, ha? Wa may buot. Nagbinastos man. Bastos si pihas, ha? Kulukoy ming piha. Kakita ka bagod og hipis ka pulisa ngayon adto. Kulukoy gyud. Igo na ha, igo na. Igo na na. Husto na ha. Ah, okay, tinuod man bitaw. Kulukoy ng hipiha. Ngano mamsulti mo siya na? Bet, Ingna siya. Kulukoy siya pagkahipis, pulis. Ingna siya ninyo! bet! Husto na, Bet. Husto na. Okay naman. Sige na ba? Nakasabot-sab sila nga nung naingon taad to. Ay, bisan ikaw. Bisan ikaw, tis na ibaw kang usa tong uban na tong mga kaubas, Bidya, oy. Nalimot ba sila ganina? Kay magpakita naman to sila paglaban sa hippie. Aron unsa may lain pasabot nga husto ang pagbinasto sa hippie o bilaban sila sa hippie. May gani kay nakamatngon sila, hapit na sila malimot. Nindot unta kayo ito. Aron, may bawag yun ang mga tao kung kinsa silang klasihang manarbaho sa media. Kahugaw sila sa dagway sa media na. Maura kini ako kasulti sa tanan. Pilang kadlaw ikan karon magsugod ako sa pagpangalagad sa syudad. Magsugod ako sa serbisyo sa mga katawhan ng syudad. Bahay sa vigilante niya. Ansa? Bahay sa vigilante. Why balaod nga nagtugot tibisan kinsang sibilihan nga mao'y mangunay kutlo sa kinabuhi sa uban. Bisan usap pa kini sa kriminal. Busa kriminal gyud ang vigilante. O kriminal siya dan. Ang presyo karon sa vigilante ipasaka na mo ni Congressman Roger Celes ngadto sa 1.5 million. Pusa! Yes. Nakakita na ko. Ako nga mo inyong ipili, Mayor. Pag-awag ko ninyo nga. Tabay ang gobyerno sa syudad. Gabanak pa ng mga vigilante. Itulo ninyo kung nakailaman mo na tawanan. Kung kinsa man siya, Copy. Good. itulo ninyo. Okay, nago bengon. Mainyo ang ulo. Excuse me. Ah, Greg, sunod mo na ko. O sige, pagdali mo. Kayo sa inyong pagpakita. May tao kuno silang napanidaan nga kadudahan og lihok. Dali mo! Klaro kayo nga kumaytuyan ng madawana. Nausab ang purma sila ng mga tao. Naliya sa safe house sa mga tulisan. Muras lang na okay. Ugwa na maminaw ni Sixto nga palayo nagsulti. Nabutang sa delikado nga akong kintag dili. Unyo siya. Nawalag galit. Siya mo kung katantuhan na. Nagbarog-barog ko din eh. Nadilim himutan. Magsigig balhin-balhin. Nagsulubong ka o nagsids. O galit lang nawali. Gusto mo nang imong mga sakop ug halhala na? Nagyaya lang? Ha? Oh, Greg. Oh, mau ba? Good. Oh, una mo sa sikinan. Kay mo sunod ayan ko. Oh, sunod ka ni Sixto. Kontrolaha ka ng iyong baha. Isa? Basig nagtuo ka, Sixto. Ngano man na? Ha? Ngano na? Ngano na? Ikisulti sa mayor. Ikisulti sa mayor, Congressman. Oh, sige, tala mo. Dali mo. Ngano mo itong hipin? Nasipit akong tingog. Nakusog.
Ingnan ka na kung magmatngon ka. Kanina kang mga tao. Mga langit. Off the record lang niya. Si Tess man to ka, no? Yes, sir. Mahimo ka off the record lang kini. Off ang atong kamera, sir. Kung ako'y pasultihon, manager man ko sa usa sa tulo ka bangko nga gitulis ganina, no? Kung ako'y pasultihon, bahin sa gibuhat sa vigilante, pasalamatan ko pa siya kadaghan. Dili kay mintuhan na hinuon ko pilay presyo sa iyang kay wanted dead or alive. Giwanted na hinuon og dead or alive ang tao nga dako kay natabang sa pagsumpo sa mga kriminal. Ako mituo kog balaod, pero kinsa may tinuod nga may tamak-tamak karon sa balaod kundi kini mga klarong kriminal kay nakasa sa propriedad sa mga institusyon sama sa mga bangko kay gipanulis. Kinsa may mga biktima karon sa mga kriminal, dili ba mga sibilyang inosente? Unya, kinsa may gikaaway aning vigilante, dili ba nga ang mga kriminal nga nimiktima sa mga inosente? Bida, mayaw pang balaod ni Sabas buang ani nila. Sige. Sige, sir. Uy, ayaw itong i-apil, ha? Wato'y labot. Okay, sir. See you. Thank you, sir. Wa na ako makita sa alan, ha? Bet, tana. Bet? Kinsay mo kita na sa palibot? Nagtuo ko mabawi na nato amin ninyo naggastor tos nabayang eleksyon. Nahimo na ng mga kabhang sa kinasong amahong. Manulis ang usab. Manulis ang usab. Manulis ang usab. Leo, hilom ko doon na Sixto. Mga langit. Ha? Okay, Leo, good. Muna may karoon dayon. Pa Sixto, nailhan na nila ni Leo kung kinsa ang vigilante. Mga langit. Nunti ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Kain. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nilson Tantano. Recording Engineer, Achilles Hisem. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.